Bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Busa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita kung unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao'y makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalihugan. Pagka nga nakaabot na sa bidinhi, nagagtindog na sa bidinhi. Kumusta mo mga igsoon? Salamat sa Ginoo.
salamat sa opportunity nga gihatag nako ni Elder Plaza mga kaigsunan nga ako'y gipatindog aron nga maghatag og mensahe nato ni Taknas Kabuntagon. Ang atong oras mga kaigsunan 2 minutos para mag alas 12. Murag munaog ko mga kaigsunan. Sa akong mga anakon, Brother Judy, kung si Ma'am Agaw, ako na sinanti nga, wow, nag-juit ulit sila. Salamat sa Ginoo. Ang alam ito, Gison, ang grasya na himong kahibulungan nga atong madawat. Huwag mo mahibulong Gison nga hilabihang daghan ng panalangin nga atong madawat. Okay? Ang message me, kanang mahibulong ta, ngano nga gitagaan matag panalangin nga sama dinhi mga kaigsunan. Sumo ni siya atong masalamatan sa Ginoo, pinangga na itas Ginoo, gigugma kita sa Ginoo mga kaigsunan. So nini nga takna maghimo ta o patuon sa pulong sa Ginoo. Atuli mga kaigsunan, gikan pa sa mission sa gihimo nga mission-wide praise and thanksgiving sa tanan sa mga literature evangelist niya sa mission mga kaigsunan atong Sabado. Mubalik kung takong tandag pero kay napikis ko kay sa pagkasunod si Mana igsoon muadto na pud mig buhol mga kaigsunan. Magwarawara na imi ani, ingon ani di ay ni. Pero by God's grace mga kaigsunan, nahimong panalangin sa diha nga mo apil gyud ka, nga mo uban ka, mutabang ka sa pagbuhat sa Ginoo, kay panalangin ibubo sa Ginoo mga kaigsunan diha. Nini. Wow. Nini nga kabutagon magtuon ta mga kaigsunan mahitungod din anto pamalag nalipay ko pagkabati nga maghimo na taong OOP o COP mga kaigsunan. Sa COP dili ikasaysay ang grasya sa Ginoo nga ihatag. Ang wala gyud usa gyud nga maghatag nato sa nganong magpupong na nato, nganong dita mo apil, nganong dita mo sulay sa Ginoo tungod kay kulangan usahay tas pagsalig sa Ginoo. Ang akong butang sa una-una mga kaigsunan, akong i-share ninyo, iuli na ko ni sa Ginoo, muhatag ako sa Ginoo, dato man Ginoo. Ang resulta, suplayan gyud ka mga kaigsunan. Kanang wala kanang pabilin-pilin ba nga kanang pagsalig sa Ginoo nga ang Ginoo mo hatag gyud ninyo sa diha ikaw magatimanon lang mga kaigsunan. Abi ninyo muhatag ka sa Ginoo sa OP, muuli ka sa kabaynan sa Ginoo, wa may sapayon sa Ginoo, manay pagtagan kay portahan man Ginoo, pero dili masuta iso kung unsa ang atong tinuod nga koneksyon nato sa Ginoo, unsa ang dako nga pagsalig nato sa Ginoo. Busa, by God's grace, ang Season Center, mahimo na yung munil, dinhin, sa Surigao, mga kaigsunan, sa COP. Amen? Uy, kung kapag naling amen, di ka na yung ganahan ng uman, pero nagsoon, sulamin ninyo. Hilang-hilang ninyo ka. Kaya ano ninyo, sa liya, nag-start ko dani. Di ba, nakabantay mo nga, kaduha mo magpalit ng hospital sa unang panahon? Kaduha mo hospital. Ako ginisisyon Ginoo, ako ni Musbon. Uban sa imong paghatag, uban sa imong grasya. Ako ni Musbon. Sa diha nag-start ko mga kaigsunan, nag-start hangtod, uy, struggle man. Kaya naman, uy, dako kaya, usahin ko na, dako magyulit. Pero mga kaigsunan namin ninyo, dili na isa pa yan. Kaya naman, problema man ko. Inooro may butama na ito mga kaigsunan. Abi ninyo, sa diha, agihimo na ko ni siya. Nasahin katong nakadumdum ko igsuon nga sa dinihim ako nga sa 3 years consecutive nga credential mga kaigsunan, ikaw-pat na tuig, nag-milyon ko mga kaigsunan. Nanawa na ko. Almost 1.2 million ang akong shares. Abi ninyo, grabe yun ang Ginoo. Karon na tuig igsoon sa diha nga nabalihin mi dito standard. Padayon mga kaigsunan. By God's grace ako, dili pagkanang pagpasikan ko sa kabalikon mga kaigsunan, kung dili ipasikat ko na to ang Ginoo kay ano man.
Matinumanon yun ang Ginoo. By God's grace, so nahuman ang atong Thanksgiving na mo dito sa mission, sa mga literature evangelist. Ang number 1 mga kaigsunan, si Mrs. 1.2 million. How much? Grabe. Di ko kanang di na ko matugkad na grabe hindi mo. Dili matugkad na ang dahon. Muna na. Ingon ani din yan, no? O niya, dinisisunan mo iksoon, nga sa Tibok, South Philippine Union Mission, karon mga kaigsunan, nahimo ko kong regular, nga IPML, ang leader mga kaigsunan. Tanawara. Sa una igsoon, sige tagbaligya, o hampas, sige tagbaligya, huwag magyo'y madawat ni mo. Wala man. Dili, wala yung tanin. Pero karon mga kaigsunan, ay. Pero bahala na retire, dili igsoon. Basta kay upadayon mo kita pagbuhat sa buhat sa Ginoo. Kaya naman, tabangan, panalaginan ka sa Ginoo. Magampo tayo sa amahan ka lamig bala. Tagiya sa kinabuhi mo na padayon mo sa pagtuon sa imong napulong. Ito Ginoo, nga among matugkad ang mensahe nga imong ihatag na muka. Gamit ako pala. Paliko Ginoo, alam sa kadasig sa pagpasilmog sa mutubangan o gawas tanan, mahimong padalagin, magkabatong o kadasig, alam sa padalagin na kanin. Ginoo ang inyong pangalan, ang laong ng padawat ang mutubang sa ngalan ni Jesus. Amen. Magtuot ito mga igsunan. Ang atong oras, 15 minutos dalan, dinhi makita igsuon, kining giingon nga niya sa 2 Korinto, Kapitulo 1, 27 o 28 mga kaigsunan. O tanaw na ito ini, una ang Biblia palihog, basahon na ito igsoon. Ingon siya, 27, apan gipili sa Dios ang ginagpakabuan sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggialamon. Dipili sa Dios ang ginapakahuyan sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. May kutso, dipili sa Dios ang timawa o tinamay sa kalibutan bisan ang mga butang na wala magalungtan aron sa pagwagtan sa mga butang nga nagalungtan. Wow! Dinhi mga kaigsunan, dinhi na sinatin na kung unsa di ay ang purpose Ginoo. Piliun ta by God's grace. Nakita na ko na ay bagong nakita na ko ng mga kaigsunan. Praise the Lord. Nakita igsoon nga ang kadasig sa mga kaigsunan sa pagsangyaw sa mga balita nagapadayon. Ipamuluhan, Brother Jerry. Pray. By God's grace. So, kini mga kaigsunan nahimo ni siya tungod kay anuman. Uy, pipilit ka sa Ginoo. Katurang huyang yun. Huyang. Abilin niyo igsoon. Sa nahitabo karon ang Tibok Union nga ako lang i-report igsoon nga experience yan. Sa Tibok Union, upat lang ang nag-millionaire karon. Na-billion. Ang nakahibot nga na po mga kaigsunan, kaya ang number 2 karon nga millionaire, no read, no write. Mutuwa na din. Mutuwa ba mo nga no read, no write na siya? Pero igsoon-sultihan tamo, kilabihan nga tao, murag imong tanawon, wala yun. Pero igsoon, sa diha na ikaw gamiton sa Ginoo, bisag kung saon pa nimo. Kumudugo lang ka sa Ginoo mga kaigsunan. Gamiton yung ka sa Ginoo sa diha nga ikaw magpagamit po. Pero dili ka magpagamit mga kaigsunan, wala po. Abi ninyo, sa diha nga magpa-order ni siya. Kinsay mo sulat, siya ang resibo, ang customer mga kaigsunan. Pero dili basta-basta. No read, no write. Pero ang customer mga kaigsunan, gobernador, mayor, tanawan mo. Muna giingos Ginoo. Ang kadtong pinakaubos, gamiton sa Ginoo, aron pagpakaulaw sa mga tungganong mga tao. Ingon ani mga kaigsunan. Nabito ingon nga, sa diha nga naghimo miyog kanang abot naghimo naman mo dinhi. Kanang church-based LA, dili na ba ang leader ninyo dinhi? May ning ari na ba nag-promote CBLA or church-based LA? Mga kaigsunan, hilabyan ninyo tanan. Sulayin ninyo. Apil mo mga kaigsunan. Kaya ninyo, sa dito sa area na di-assignan ako, actually, bukat
na trabaho kay anuman. Arang-arang pang district leader, mga kaigsunan, kaya usar ka district ang trabaho ko. Pero sa ako, ito mga kaigsunan, unong ka district. Mag-present, magpasabot, may tungod sa church-based LA. Unya, pag-assign na po mga kaigsunan, usap yung kabog ilira dito. Usap na po Igsuon na ninyo, akong tanaw ko galingon, pastila, kaitan. Di man good ko, yun tako alamayan natin, nga mahimong bibyan. Pero igsuon, ang post tabangin ko, usap ako Gigiyahan ko igsuon, sa diha, nga dito mi sa mga distrito, nag-orient, sige, tanang district mga kaigsunan, sa Tibok District, gikuhan ako, every church na aginuhan. Pagtawag na ako mga kaigsunan, uy, naamay isa no? Pagkasapados hapon, nagpalista, lista na ako, okay, ako ginan, karong Sabado, karong ugma, Domingo, doon na tayo orientation. Orient! Nagtuo ko igsunugin mo ka, hindi manunga. Pero by God's grace, na-invite din dus kamo. Wow! Nainintuwag sa tawag sa Ginoo. Pagkahapon mga kaigsuon, pagkabuntag igsuon, nag-orient me. Pag humag-orient, gigastuhan ko, pagkanoon ako mga kaigsunan, sige pagkaon. Pagkahapon, naghimog karaman. Karaman! Suroy ang by dinus kamo. Abi ninyo, dili preparado, naglakaw, nagsinilasa, nag-canvas, nagsinilasa, dili ni anayan. Dili pa. Mo nang ako giorient mga kaigsunan o karon abi ninyo. Ilabihan, dili ko kanang dili masaysay, dili ko makatuo nga kung ani na sila kalagan. Abi ninyo igsuon sa tibuok Northeastern kami na dito ang pinakadaghan mga kaigsunan. By God's grace. Nga naman, dunay ning gubit o nibilikar sila kinabuhi alang sa pagpuhat sa blatong sa Ginoo. Mga kaigsunan, nahimo pa na nila dito. Nga namang dili man mahimo na ito dinhi. So, siguro, doon na tayo kanang naipapati pag ito naman maduhaon tayo. So, abli nyo, ikinahanglan na ito rin. Kung ibati naman nyo na, dili ko makahimuan na igsuon kay di man kaya kung kamao mo ispikar. Di man kakumang musulti. Ang ako na siguro ka nang mamaligyan ang hapla ka ng lamas. Haplas. Pero mga kaigsunan, pagin ninyo, kung ididikar lang ng talento nga naas imong kanon-kanon, gamiton kas Ginoo. Hinumdumi ha, gipili ta sa daghan kay mga tao sa Ginoo kalimutan. Nganong gipili man ta karon? Gamay naman ko. Di man ko kamao. Wala ang kinabuhin ako, wala ang pagwanta na ko. Mahadlok ko mag-uupi kayo, wala namin kanoon sunod adlaw. No, iso. Gikinahanglan ang imo ragyong dedikasyon, ang imo pagsalig katos Ginoo. Nga naman, ano mahadlok magka na ang magilang Ginoo supply na nako. Hindi mo nako mga kaigsunan. Mo nang ginugin. Ha? Gipilit tas Ginoo. Himuon ta isuon nga musulti nga to sa uban o kini isuon importante na to dito kaysa may nahimong church-based leader dire nga church. Uy, wala mo pilit mga kaigsunan. Kung mag-meeting mo palihog sa buwan, pag-appoint mo duha lang yung kamo, duha lang kamo sa church. Kaya binili isuon nilabihang niluta kung imo nyo na nasulayan. Abi ninyo, gawas na madasig ka, ning apel pagkaspuat sa Ginoo, panalanginan pagkas Ginoo, labaws na nag-iso. Nahimo kang tunay sa kaluwasan sa mga tao na dili mo tampon, dili pagwali. Nga naman, ihatod mong mensahe na ito. Mangutangan mo ninyo, nabay doktor na mutampon sa diha na magbitat at magwali na din. Wala. Nabay mga maestra din nga imong hagaron, patambong mo ni mo din nga mutambog din. Uy, igsoon, sa diha kay imong gibit-bit ang masahon, ihatod ni mo dito igsoon. Mahimo kang tulay sa kaluwasan nila. Ug kanang katawanan, pag close, wala na iwalay, wala na internet, wala na kanang mga radio o hope channel igsoon, wala na. Pero ang magpatibabaw, ang magpabilin, sumala igsoon sa kanya.
ang ikaapat ni manununda nga mauna mo palikon o kining mga basahon mga kaigsunan mauna na ilang basahon karon kung saan na ito pag-involve na kung dito tamo api sulay hindi na iso sulay hilabihan dito ta magaling ingon ang atong teksto iso atong teksto sumala sa basa sa iso mga gigbasa ni Brother Carolibo ingon siya Juan 15 verse 46 kamu wala magpili kanako hinunuan ako mao ang nagpili kaninyo o nagtudlo kaninyo aron managpanglakaw anawar ko mulakaw dili maglibot mga kaigsunan kubintahan mulakaw ka nag-drive iso Marlon pwede ko yan pagpalit ng mga basahon di asmisyo imong ipanghatan abinin mo ang paglalangin sa Ginoo dili na ninyo kanan ano sa inyo nga limitado ang itong nauna muabot na ninyo hilagang nila kaya abinin nyo ka ng sabaan mauna na ba ako karoon ba ang mga kaigsunan nagpalit sila ng anong ilang ibaligya sa mga kaigsunan o niya kaya naamay sa open nila ang pundo nila gipalit o anong namay ganyan sa kaigsunan share unya katong siya, mao yung pondo, kay pamasahin sa mga batalon, kung asa sila isun. Na kanang one box nga, adwa ka karton lahit anong, tagdirat man na siya, 40 kabugat anong. Tagpila ng tanong bro, 1,400 ang anong. Kibali round off na ito magkakaisun na kay, 1,375 na karon. Aba din, hilabihan ng luta sa paan. Tanan mga kaigsunan nagbitbit o hat anong ipaligya kita tanawa na doon ano di man na mahimong nato din karon mga kaigsunan nagsugod ang community standard by God's grace ang sa unang yun nga kanang na-assign sa unang leader nga wag yun di kayo maglingon-lingon lang kuyong tan dili pero mga kaigsunan karon nag-appeal na sila ang tanda ison usa ka district gipalimuran na siya kanang Tamarin Church usa ka district dito ison diri ilang church pastor dito si Pastor Robles abi ninyo sa una di pinakapilapil pero karon mga kaigsunan sa diha nga nagsugod pagkuyog ison karon tuan apil na sa among karaban karon gali igsoon mayon sa chef ano sa kamang kamabalik kay magkaraban na punta usawa man mula ka mamimig buhol igsoon kanang sa buhol ng mga kaigsunan tibuok ng nasyonal na siya nga seminar sa tanan mga leader sa tibuok Pilipinas kasi nagtuon na makaapil-apil ko ani huwag mo mag-expect na mga kaigsunan di ay gamiton kas Ginoo kung magpagamit mo ka. Pero kung dili ka magpagamit, wala din mahina. Kang Ginoo nagtawag man, ang Ginoo nagpili man. Pero ang problema isun, kung wala ka dedikasyon, mabitaw nganong dagang na pakyas, nganong nagwala ang lahutay, kaya nga naman, wala yung commitment. Wala yung commitment, wala yung dedikasyon, nangawala ang mga kaigsunan. Mauna siya ang kita. Mauna nasuko nga, din sa Surigao, kung mabupak na naiso ng misyon, kung ako pumabilong yun dito, kung ako mabilong mga kaigsunan ng misyon, mo na napas nila, hindi ba ka maka-request ka mabalik kung hindi ka area? Pero mga kaigsunan, ako na sa mugang sa kung nauna, Ginoo, dili na ako masabot ang imong kuling na ako. Di aman, dami ka lang. Mo na, ang awit igsoon, still amazes me. Ang madalangin, madawat ato na, ang grasya daghan kayo igsoon. Ato lang ibutang sa una, kay bulungan gid ka Ginoo. Nga naman, muhatag di ay ka sa tanan di ginahanglan. Mutrabaho na gid ay ka, mubuhat gid ka sa Ginoo, kay ang Ginoo igsoon. Sa diha nga ikaw ako magpangabudlay sa buhat sa Ginoo, naagoy imong di ka nabudlayan, madawat imo ang grasya. Madawat ng madalangin. Mga kaigsunan, mubo ang atong mensahe. Kaya mubo yung panahon. Pero, kini ang akong pamilya, mga kaigsunan, ay damdumi.
dili ikaw igsuon katong nabautismuhan. Ha? Brother, sister, dili ikaw ang nagpili sa Ginoo, kung dili ang Ginoo mo nagpunit nimo gikan sa kahugaw ngadtos pagkamatarong, ngadtos pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Wow! Nindot kaya ang Ginoo gyud nagpili. Kanang pili ko kag presidente nga himo kang bodyguard, labing karbo mo na ba? Kanang pili ko kas mayor nga mahimo kang private secretary, labing karbo mo na. Pero igsuon, ang Ginoo na nagay magpili nimo. Dako kay na pribilehiyo mga kaisunan. Nga naman, gipili ko ka. Espesyal ang ato lang yan, mga kaisunan. Continue na yun. Padayon sa pagtuo, pagkalagad, kay sultihan ta kay isuon. Daghan kay pagsulay. Grabe nga pagsulay. Muingon magalito si Brother Israel. Grabe daghan ang tulog. Bumabot. Akong gingnan. Daghang yung tulog. Pero kanang pagsulay. Pero kanang nga pagsulay. Bisan ibalo ka na itulog, mupadayon ka. Disgrasya ka. Pero pagkita na yung mga tulog, pagsulay na, ayaw padayon ka na, motipas ka na mga kaisunan. Likayan mo na siya. Dili ka matapos pagsulay. Hinumdumi, ang atong lesson. Mga kaisunan, ang tanan pagsulay na atong nasulatan karon, ang tanan ng mga kaaway na atong isuon, sa kinabuhi, mao nilong pagulong sa atong kinabuhi. Kanang maduha-duhaon, walay pagsalig. Isuon, mao ni buntong. O mabuntong lang yun sa diha nga mabuntong paskino. Why lain? Ha? Wag ilain. Ang pagsulay ni mabot na to, mapersonal man nga naa sa kanang katilinban mga kaigsunan. Madaog na siya sa diha nga mununot kita sa Ginoo. Mao ni nga kini nga tagnaan mga kaigsunan. Padayon ta. Padayon. Kay gipilit ka sa Ginoo. Busa kay gipilit man ta sa Ginoo. Hinumduman na to. Naay na kong ganti nga giandam sa Ginoo. Nimo nako mga kaigsunan. Ang Dios magpadalangin.